sa ka presents Handumanan sa kaawit. Ano ba daw siyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Minglanilla, Cebu. Ang atong matatampo nagdasingan nga Millie. Congrats na to guys! Bisag wa ta makapaso. Bitaw, ang saon, naman si COVID good. Oo. Okay ra na guys. At least nakagraduate gyud ta. Guys, malain ako ninyo. Ha? Nga naman Miki? Sa private school, magkupa-eskwelahan sa akong mga parents. Uy, has naman pud ko, Miki. Uy, hala? Sa private school pud ko. Ikaw, Mili? Sa public ramang ko. Pobre baya mi. Dili mi maka-afford anang private school. O kung di naman lang data parehag eskwelahan, muhangyo na lang ko nilang mga magpapa nga mobalhin ko. Unsa? Mo balhin kag eskwelahan? Opa. Magmingaw manggugod diri kay akong mga barkada, mobalhin na maglaing eskwelahan. Asa man pud ka mobalhin nga. Kuyaw na ra ba kaayo ang panahon karon nak? Mauna. Asa man gana? At unta sa ilang agaw tiyan pa. Kay magka-classmates man pud unya mi. Oy, ayaw ha. Ayaw pagbuwag namo Mili. Dili na gid ka kumpiyansahan ang panahon karon. Hinoon. Okay raman dito kay ito ang masad ang iyang-iyaan dito. Og to apud ang iyang mga igagaw. Bitaw ma. Ato na lang ko ma, please. Promise, magtarong gid lagi ko sa akong pag-eskwela. Anahala sige. Basta pag-amping gid dito, ha? Thank you, ma. Oh, mag-amping gyud ko dito. Gabili, ato ta eskwelahan na. Pasa sa module. Ah, sige gaw. Maayo gani no kay classmates ra ta. Makukuhaan gamay ang akong kauwaw kay naamang ka. O, gyud. Tanagaway. Asa mga dapit ng classroom mo? Uy, Chen! Uy, Ikaw ang nagagay na. Gusto naman ka? Yung tayo nusi na. Ba't na sinaw? Chan, yawa! Ni-glue up man. Ha? Glue up ba? Inspired siguro eh. Ikaw, okay na ko. Ikaw, stam ka. Pariha na ta. Uy, kausaban. Naamli kay kauban yung chicks. Mau, classmate na to eh. Ako na igagaw. Igagaw din mo. Ikaw si Melly, di ba? Oh, Uy, hilumon ba yan mo? Ay, nga na siya. Ato sa may ba? Magpapis yung module. Sige. Amping mo doha. kitsa man yung nag-chat? Oh, si John? Hi, pwede manawag. Naaunta ko'y pangutana. Salamat ya imong gitubag ha. Unsa di mong tuyo? Kuan kanang meron mo pa sa inyong module? Oh, nga naman? Wa lang. Nganong hilumon mo kay kaganina? Ah, maawa man gud ko. Sus, ikaw uwa wey. Kagwapa ra nimo ha. Gwapa gud taon. Bitaw, Mili. Pwede ko mag-chat o tawag-tawag mo? Okay ra. Okay ra. Mili, I have something to tell you. Unsa man na Jan? Nakoy chance nimo. Chance sa unsa? Miyabot ako nimo ba? Nakoy chance diha nimo. Ako pa naman naon dyan.
PCC Tatak. Ano man masugtagaw? Gusto na ko nga mag-focus una ko sa akong pag-eskwela, gawgod. Papatin unya ko mamang papa kun may baw silang nag-uyab-uyab na ko diri. Ug usa pa, ikaw sa rabi may nakita ni Chan kaw. Puro rig may chat-chat, tawag-tawag. Hashtag iyang pagpanguyab na ako sa cellphone rasad. Aba? Nya, si plano nyo gaw? Pasagdan lang ako siyang manguyab kaw. Pero dili pa gid ako sa sugdon. Ikatulo naman yun akong panguyab ni mo, Mili. Wa pagid ka maluoy na ko. Di pagid ko ni masugtol. Wa pa gid ka makagets, Jan? Ngaon sa? Ikatulo na tuod ni mong pagpanguyab na ako. Pero kanang tulo kahigayon, sa cellphone na ka nanguyab. Kung sa personal ka manguyab, basin og napay chance nga sugton ti ka. Ikaw ba? Anong gipaantos ng taon mo yung anak ko amigo eh? So, okay gusto niya? Sa tinuod lang gaw, dili gid lisod mahalon si Jan kaw. Buotan siya. Sweet. Caring. So di gid ako i-deny nga nakagusto na sa tiyo ko niya gaw. Nya, sa problema na rin. Gusto na ako nga pamatud-an niya nga love gid ko niya. Og panguyaban gid ko niya sa personal. Ikaw ba? Ay, nagpalabig. Silisyo si John, oy. Iba siya niya, awahin ang tanan. Basig, muat na Pila naman kadlaw nga wala mo chat si Jan ako. Nasuko kasi ako kay gusto na ako nga panguyaban ko niya sa personal. Dili ko mahimutang anita. Kimingaw na sad ko niya. Ako siyang tawakan, Bi. Salamat kay dito bag ka. Kumusta naman ka? Nga nawa man ka mo chat. Tungod ba kay wati ka sugta? Sorry, Mili. Pero di na may rason nga nung wala ko chat. So, unsa man day rason dyan? Jan, tubag ako. May problema ba, ha? Wa, Unya nga ano lagi? na ako'y sakit. Unsa? Ganun nga magsulti na ako about ana. Di lang ko ganahan nga mabala ka, Camille. Unsa man day sakit nimo? Sakit sa kasing-kasing. Maumi, wa ko mag-chat di mo kay gida ako sa kong parents. Kaya wala ko malipay. Jan, nabalaka na kayo ko nimo. Wa ko mabinuang, Mili. O, na ako'y hangyo ni mo. Oh. Pwede ko ni mo bisitahon for the last time. Unsay last time ba? Uy, ayaw ko pagsultian na, Jan. Oh. Jan? Hello? Hello, Jan? Oh. Ayaw kong gipagtana. So, ayan akong tawag panik. Dili na kita ko siya makontak. Huwaton lang ako nga mag-online si Balik. Uy, grabe na magit kayo ang akong kulpa, uy. Hangtod karon dili pa ipakontak si Jana. Oh. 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 Nanawag tigit siya. Hello, Jan? Ngano ni offline makagkalit? Huwag mo lang ka mananghid, uy. Nabalak ka ba ako nimo? Si Milili. Ako ang mama ni John. Ote. Ako si Millie. Asam ni si Jan? Ngano ikaw may nagamit sa iyang account? Wa na si John. Usay wa na te. Gitabang nasad siya kanina. O dili na gid kaya siyang lawas bisag unsaon niya og fight. Patay na ang akong anak. Patay na si John. Kay grabe kakalit ang mga panghitabo. Sakit kayo para nako ang pagkawa ni Jan. Dili na lang kutob og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN.
mga higalang kaagi ni Millie nga taga Minglanilia, Cebu, uban sa awit nga iyang gipangayo. Awit nga nagulahan, Heaven